Maayong buntag kanatong tanan mga igsuon, aniya usab kita ni atong panimbahon sa atong pinulungan Cebuano ug karon nga Domingo atong gisaulog ang ikaupat nga Domingo sa Kwaresma. Busa mga pagtimbaya diha sa atong mga tagsa-tagsa ka mga panimalay nga tan-aw ug nag-apil ni ining atong panimbahon karon. Pahiguna kita ug atong andamon ang atong mga kasing-kasing ug una-una diha sa ato nga pagsimba. So tanan welcome ang tanan nga nasa panimalay naa sa laing dapit nga naga-apil niini ug bisan pa sa laing mga kanasuran nga naga-apil niining atong panimbahon. Welcome kitang tanan. Tawag sa pagsimba. Taliwala sa kahimtang ania kita karon sa pagsimba sa Dios kay siya ang atong kusog ug dalampanan.
Ang Ginoo ang pagpahayag ng kagawasan, usa wala atoy ni kadlugan. Kay siya magaluwas kanimo sa mga katalagman nga wala mo hisayri. Ilikay kaniya gikan sa tanang kadautan. Ang Ginoo ang pagpahayag usa sa samahan ng kagawasan. Kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo, ang labing halangdon nga imo tigpanalipod, walay katalagman nga mudangat kanimo ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Dayon si Pablo ang Ginoo kay taliwala sa akong kamintan mga kasalanan. Padayon ang iyang paghari ug paggampo kanato ug sa tibuok kalibutan. Amahan namo nga langit nun, salamat sa maanindot nga kabuntagon, nga kami makasimba kanimo sa espiritu ug kamatuoran. Panalangini ang magdala sa imong pulong, ug salamat sa imong anak nga si Jesucristo, nga nagtudlo ka namo magampo nga amahan namo sa mga langit. Pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang kaharian. Ang kalanan namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw ug pasayloa kami sa among masala ingon nga nagpasaylo kami sa nakasala ka namo yan sa panulay hinuon ug usab kami sa dautan kay iyo ang pangilan mamaya ang pagkamaya Ang atong pagbasa atong ikudlo gikan sa Ebanghelyo ni Ginoong Jesus sumala ni Lucas kapitulo 21 bersikulo 1 ngadto sa 4 nga nag-ingon. Samtang nagtan-aw si Jesus, nakita niya ang mga adunahan nga naghulog sa ilang kwarta didto sa sudlanan sa kwarta sa templo. Og nakita usab niya ang usa kakabos nga byuda nga naghulog og duha lang ka sinsilyo. Unya mingon si Jesus, sa pagkatinuod mas dako ang gihulog sa kabos nga balo kay kanilang tanan. Kay sila daghan og kwarta og ang ilang gihatag baliwala alang kanila. Apan ang balo bisan tuod kabus siya, gihatag niya ang tanan niyang kabuhian. Dinatapos ang pagbasa
sa pulong sa Dios. Maayong adlaw kanatong tanan mga igsoon. Niining higayon sa atong panibahon dili nato mahugnan usab nga ipaambit ang atong pagtimbaya atol sa recording atong giabi-abi ang mga igsoon nato gikan sa UCCP Surigao Central Church. Pinanguluhan sa ilang pastor, si Pastor LD Manungas, ingang manusab, diha kauban ang chairman sa council. Matod pa waya gazud nila ayang-ayanga, amoy ni an Sinurigao. Ang chairman sanan ang pastor ang nag-iban gayod, no? Ingon pa si Pastor Melvin ganina, speak in tongues mandayon kapag kakitag Surigao nun. Mura og immediate siya nga response sa pagkita sa mga kababayan. Sa atong Lenten season mga igsoon, naanata karon sa hinapos nga bahin, no, sa atong Lenten season. Ug ang daghan kanato nangandam para sa Holy Week. Taliwala ni ining pandemya, ang dagan sa kalendaryo sa kinabuhi di mapugnan. Kanunay na akong mahinduman sa akong ginikanan mo yung gyud nga ang oras di kabalo mukulat. Muabanti gyud siya sa iyang kaugalingon nga paglatid sa panahon. Busaman atong padayon nga pagsaulog ni ining Lenten season, duyog ni ini ang pag-andam usab sa atong kaugalingon sa panahon sa Holy Week. Taliwala ni ana mga igsuon mangutana ta, daghan manggod ang nagsaulog niini nga dunay gingon magpuasa. Sa wapay COVID, daghan na ang moingon magpuasa. So sa akong fasting, ingon sila mag-fasting ko, di sa ako mag-Facebook sulod sa Lenten season messenger na lang, no? Unya di lang sa ako mag-Viber
O di lang sa ko, gusto nila na sila ipuasa, di sa ko manglibak, maghinumdum na lang, ano? Di sa ko mo timaan sa akong mga sukan, ako lang sa silang ihiklin kana siya. Daghan tag isakripisyo. Pero pangutana igsuon, unsa may atong pagsabot sa isgutanang sakripisyo gikan sa in English nga pulong sacrifice. Dunay sugilanon nga komenduman matud pa doon na daw baboy o kining ang manok no naglakaw sila. Sugiranon raman so nagistoryahay ang duha. Sa ilang istorya nakalabay sila dito sa usa ka simbahan nga naay announcement dito sa gawas niingon, we serve egg and ham on Sunday. Pastilan ingon dayon ang baboy, huy, ayaw dihag paduol kay basin mahimo kang boiled egg. Giingnan ang kanang manok sa dili, oy, ako raman tong itlog ang i-boil, di man ako. No? So sige sila istorya ingon pod ang kining baboy, sa ato pa only part of you can be sacrificed. You're still alive. So ingon siya, bitaw, mag-igor ako maghatag sa akong itlog para i-boil. Unya, butangan dayo color ni Pastor Freddy, mahimo na siyang blue egg, salted egg na. O gidadon ninyo sama, blue egg na siya. Pero karon sang baboy, paglabay, padayon sila lakaw, yung tong manok, kabantay ka? Unsa man? Ang ham. Bitaw no, napalayo ta kay basig mahimo kung ham. But notice sa ilang duha, ningon ang baboy, ikaw may paka kay itlog ra. Buhi pa ka. Ako, di gyud ma-serve ang ham, kundili gyud ko patyon, ihawon, o i-process ang akong unod og mahimong ham nga available para sa manimbahay. Technically, that is understood as the best sacrifice. Daghan sa ato ang dili ganahan ni ining terminong sacrifice, especially COVID. Unsa pa may atong i-sacrifice karon nga COVID? Way klarong kita, way klarong trabaho, way klarong daghan nga mga way klaro gawas ni Bishop, no? Nga klaro pagyod hangtod karon. Sa tinuray mga kinabuhi panahon sa COVID, daghan karon ang way klaro unya ingnon pagyud ta isakripisyo. Unsa pa may akong isakripisyo? I've done a lot of things sacrificing already because of COVID. Ay mga panahon ingon magpa-injection na ta. Di ko madlok ko. Madlok man ka sakripisyo lang uy. Tanawa, no? Unya karon mamalandong ta balor sa kauras. Ngayon sila agwantahan lang na si pastor kay dugay na siya mahuman. Sakripisyo ta. Actually, that is not sacrifice at all. Because if you do things outside the context of obedience, that is, I think, stupidity. Sacrifice is related with obedience. If it is a faith response to what God did to your life, to the life of people on earth, to the world, restoring humanity, sacrifice in obedience is beautiful. Dili siya stupidity. Amugwanta ka diha kay kana siya anda na siyang dugay ginamuhuman, no? You are there because you're obeying God. You listen to His word. You want to be nourished. You want to soak yourself. Murabag ka ng maglaba. Imong ikula ang panapton nga puti. Pagkahuman nga imo na siyang humulan sa sabon o kanang naang Clorox ba na, no? Chlorine ang uban. Imong humulan siya for an hour. Ang resulta nindot o puti siya kaayo. It's just like soaking yourself in the Word of God out of obedience. And that is called sacrifice. Dili siya sakripisyo nga magwanta ka kay wa nay lain. Ha? So doon ay kalimbigitan kana mga igsuon sa atong isgutanan, hilabi na kining giingon ni Ginoong Hesus diha sa ebanghelyo niya nga naka-record sumala sa kang Lucas kapitulo itong atong gibasa kanina kinsay makahinumdom 21 versikulo 1 hangtod sa 4. Nabantayan ni Jesus nga nangadto ang mga tinun-an, ang mga Parisiyo uban ni adtong naghatag sa ilang mga halad. Ug dunay naghalad og dinagko
mata ni Jesus himan po di ay, no? Himan. Kaya nakakita siya, himan tayo. So nakakita siya sa offering sa mga tao. May dagko nga value, na igagmayng value sa ilang mga offering. Nya giingnan niya ang mga tinunan o paniid pud mo, mamantay pud mo. Tanawa kadto. Nakita ni Jesus ang offering sa usa ka balo, daghan ra bay balo ron sa nag-appeal sa recording karon. No? Unya nakita ni Ginoong Hesus, ingon siya sa mga tinunan, kadtong iyang gihalad dunay baliyo kaysa ilang tanan. Kay kadtong iya gihatag niya ang tanan taliwala sa iyang kahimtang sa kalisod. Jesus emphasized the response out of obedience of that widow because that was with obedience to Yahweh. Dili lang simple kay gamay siya offering or ang value sa iyang gihatag or kay pobre siya unya naghatag yun siya tanan nga iyang gihatag. Because there are a lot of offering out of sacrifice ng batud pa nato. Kana siya grabe nagyong kalisod pero hatag gid siya. Sometimes ang atong paghatag is purely humanitarian. Out of the context of relationship with God, it is humanitarian. It can do nothing in your faith. Why reward ang gihatag out of kaluoy, out of kay nagsabot ta, tungod kay ato ning gikayusahan muhatag ko bisag lisod na. Pero kung nihatag ka out of faith, out of obedience, out of the relationship and being thankful for what God did to your life, you are simply not just sacrificing something, but you are obediently giving because you are thankful to God. Muna sa context mga igsuon sa Lenten season, God atong hinumduman, mianhi gipadala sa Amahan aron nga kumpletuhon ang iyang gilatid nga plano sa pagluwas sa tao, sa pagbawi sa iyang ownership nga ni kanato, pag-establish sa iyang presensya sa barang espiritu, sa pagpuyo nganha sa tao, sumala sa sulat ni Pablo sa Corinto. Unya human nga iyang establish ang iyang ownership. God wanted to establish relationship between you and God, and therefore out of that context God wanted you to be thankful, to be obedient, to be submissive. So developing a context of sacrificing to God. Another meaning sa sacrifice kining giingon, ako ning ilain para sa usa ka tuyo. Una ningon ta, ang sacrifice is out of obedience because you're thankful to what God did to your life. Kaduha, kay mapasalamaton man ako sa Ginoo, ako ning ilain para sa katuyuan sa Ginoo. Ang kanang imong gilain nga butang wa na mahimong nausab, no, pananglit kanang naang tubig gitawag nato gigamit sa blessing sa sakyanan, blessing sa balay. Unya sa mga Romano Katoliko nga igsuon nato tawagon nila holy water. Sa UCCP nanundog pud ta atong tawgon holy water. Nabatay holy water ang warag mineral, no? Unya usahay nahutdan tong kanang gamit-gamit ni Pastor Melvin nga pangbindita kabaan dito sa kabaan dito sa kanang naang gripo. Pastor Melvin mao ba na, no? Usahay asa ta magkabo adi na pud na maotra ko kay dito ka magkabo sa gripo. Dito lang ka sa kanang dispenser medyo social. Mauran tubiga. Parang tubiga, no? Atong gigamit and we call it holy. Why is it holy? Nausab ba ang mineral water? Ipa-check up ni muna sa mga chemist pagtan-aw maura ang content. What makes it holy? Because you set it apart for a particular purpose, and that is to declare blessing to a property, to a relationship, to whatever is dedicated for the glory of God. That what is making it holy. Wala mausab ang tubig. Pagtawag na to holy. Ang nausab, kay ato ni siyang gilain sa balaan niya katuyuan. The same with your life. When God offered His Son, establishing relationship with you, and you're saying, Lord, I'm
giving it in obedience. I'm sacrificing it in obedience to you. So unsay pikto? Nabalaan ba ka? Nabuutan ba ka ang imong pagkalibak-libakiro? Ang imong pagkahimantayon? O sa ba wala? Ang mausab siya karon tungod kay ningon man ka, Lord, I'm setting myself aside for your purpose, and therefore I'm willing to submit. Mapailalong ko sa imong plano, mapailalong ko sa imong pagbuot, mapailalong ko sa gitudlo sa imong pulong sa Biblia, and therefore shaping your character towards becoming like Christ. Mao nang pagdawat sa Ginoo, immediately you're promised eternal life. You receive peace. Pagkahuman simba, gitintal didto, dunay mga pagsulay didto, no? Dunay mga makapairita sa imo didto, nasuko pod ingon dayon sa gibunyagam to gaina. Ituslo pa. Ngano ingana man, no? Dili na to makita immediately murag sili gipusa halang. Kay namdom ko didto ko sa Surigao del Sur, nagpalit kog sili. Ingon tong tindera, palit ng sili dong, halang kay na siya. Ingon ko nga dagko man anong walay basig di na halang. Dali kay bulikato nato imong mata, tanaw nato ba ni halang. No? So sometimes we look at people after baptism, after declaring that they believe in Jesus Christ, sometimes yung tag halang dayon. No. That person with the whole community has to agree that we somehow sacrificed. We set your life aside, and then sanctification starts. Pagamatarungon ikaw karon og hangtod samtang may kinabuhi. This Lenten season, brothers and sisters, is a time for us to remember God died for your sin. God sent His Son because He wanted to reconcile you to Him. You have accepted Him already. This time is a time for us to reconsider. Lord, I am one sacrificing myself in obedience to you. Second, I'm sacrificing myself not for stupid denial of anything, but because I wanted that my life becomes a life that is manifesting your fruit in the Spirit. There is akong kinabuhi. Hinaot pa mga igsuon nga sa Lenten season, indeed, dili lamang kutob sa pagpamalando, dili lamang tungod kay nahagit kita. Let's consider reading the Word, following what does it say, and try and observe how the Holy Spirit leads your life towards perfection. In Jesus' name, Amen. Mag-aampo kita. Ginoong Diyos, mapasalamaton kami sa imong pagpahinumdom kanamo nining adlaw, labi na sa pagpamalandong namo sa Lenten season or Kwaresma. Diin kami mamalandong, magsakripisyo, maglikay sa mga butang nga gusto namong himuon. Apan unsa pa bay among ikahatag, unsa pa bay among isakripisyo Ginoo nga naa naman mi sa usa ka tuig nga pag-antos nining pandemya. Pansagihapon ang imong pulong nagapahanumdom kanamo nga kung ang amo mang mga pag-antos, ang among pagsakripisyo dili man kini mo abot o muhalad diha kanimo, wala kini kapuslanan ug kabuangan lamang kini. Mamahimo lamang among mga sakripisyo nga buhat diha nga maayo kung amo kining ihalad kanimo. Busa niining panahona Ginoo, ania kami naghiusa sa among mga pagtuo, sa among mga hunahuna niining pinasahi nga silimba panimbahon. Gi-offer namo ang among mga kaugalingon ug hinaot nga dili makawang, dili mausig ang usa ka tuig nga pag-antos ug lain pang tuig nga among paabuton. Tugti kami na kung unsa man kining among ginabuhat, mohatag kini kahimayaan kanimo ug musumpay, mukonek kung unsay plano nimo sa kalibutan
nganong imo kaming gikandaduhan. Amahan, gidala namo bisan pa ang mga nag-aapil ni ining hiniusang panimbahon. Paminawa kami Ginoo sa among mga pangaliya. Paminawa kami sa among mga suliran. Paminawa kami sa among mga problema. Kahibalo mi nga bisan unsang among kahimtang, adun namang gayoy mga pagsulay, kalisdanan, o kining tanan among gisalig nga kanimo. Kung aduna may mga problema nga relasyon, tugti kami Ginoo nga sa imong tabang makalingkawas kami niini. Relasyon sa pamilya, magtiayon, ginikanan anak, sa among katilingban, problema sa among trabaho, problema Ginoo sa bisan asa, bisan pa sa among panginabuhian, negosyo, among giampo nga ikaw magatabang kanamo paghimo og desisyon, paggiya ngadto sa mga tumbanan paingon sa kalampusan ug kasulbaran ni ining tanan. Nagaampo kami bisan pa sa among nasod, pinanguluhan sa among presidente nga sa iyang pagpaningkamot bisan sa mga pagpuna kaniya, naningkamot sa Ginoo nga makabangon kami. Ug kami usab nga mga taga-simbahan naningkamot usab nga makatabang kaniya. Sa itugot o Dios, kaming tanan mudaog tungod kay maghiusa kami. Maghiusa dili sa umbang mga butang, maghiusa sa pagtuo nga ikaw mao ang solusyon ining tanan. Ug naa kanimo nakasalalay na sa imong mga kamot ang pagbuot kanus a matapos, kanus a mahuman, ug kanus a kami makakaplag og kagawasan. Kanus a mo balik ang dating normal nga gitawag na mo kinabuhing madagayaon. Lord, kung aduna pa may mga panginahanglan sa mga kasimbahanan nga naglisod, sa mga pamilya nga naapektahan sa pandemya, sa mga nasod nga padayon nga nagtinguha nga makabangon, among giampo nga kami unta magmadaugon ug imong tugtan nga makakita sa kahayag taliwala sa kangitngit, sa kahapsay sa dalan bisan sa mga batuong bahin among ginatumban. Amahan, gitugyan namong among mga kinabuhi, among mga pamilya, gitugyan namo bisan ang among mga kahangawa, gitugyan namo ang mga pangulo sa simbahan, mga pangulo sa pamilya, ug labi na gayud ang mga frontliners. Imo silang tabangan Ginoo lig-unon ug ang vaccine nga karon gi-vaccinate na, mahimo unta kining solusyon ug mawala nga among mga kahadlok ug kabalaka. Dili kami mapildi niini kun dili mubangon kami tungod kay ikaw nag-ingon nga gihigugman nimo kami labaw sa tanan mo man gani nga imong gihatag ang imong bugtong anak aron kami makabaton ug kinabuhing dayon ug kinabuhing madagayaon. Gisalig namo gituohan among madawat ang tanan sa imong kabubuton ug dili sa amo. Gisalig namo kini sa ngalan ni Jesus. Amen. Hebrehanon 13, Kapitulo 15 hangtod 16. Busa himuon ta kanunay ang halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesus. Mao kini ang halad sa pagdayeg gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo ug pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios.
padayon nga kami makahatag sa among mga halad. Panalangini kani nga magamit sa pagpalambo sa imong gingharian. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Tunusab kita sa atong mga pahibalo niini nga kabuntagon, tong pasalamatan ang ato nga leader nga si Raquel Tan, member sa UCCP Congregational Church at the Crossroad. O ang ato nga magwawali niini nga kabuntagon nga si Reverend Winsel Liholdi, ang ato usab nga multimedia director nining ato nga ministeryo sa online worship service sa Cebuano. Ang padayon nato nga pagpasalamat ang ato nga campanist si Miss Erica Panutis nga sa kanunay nagapakig-uban kanato, ug ang ato usab nga worship ministry director si Reverend Melvin Ramoso. At usab nga pasalamatan ang ato nga magwawali sa sunod nga Domingo nga diin magahatag kanato usab sa mga mensahe ato nga batan-on nga magwawali ang ato nga usa sa miyembro sa UCCP Turil, si Jairus John S. Lopez, ug ang ato nga pangulo sa sunod nga Domingo usab usa ka batan-on si Mark Dave Gario, ang ato nga ministro, ang ilang nga pastor sa ato nga pastor sa UCCP Turil si Reverend J. Yeves. Ingon man Ming Beligas. O usab ato nga pasalamatan ang UCCP Matina sa sponsor sa ato nga paniudto karon ni atong recording nga din sa pasalamat usab sa ilang pagsaulog sa 77th Church Foundation Anniversary last Sunday, March 7. Salamat sa Ginoo sa iyang pagpakiguban sa ato nga iglesia sa UCCP Matina. Sa sunod na usab nga recording, pasalamatan na usab nato ang UCCP Catalunan Grande nga mao na sab nga atong sponsor sa ato nga paniudto. Pasalamat usab sa pagsaulog sa foundation sa 28 no sa March 28 sa foundation anniversary sa UCCP Catalunan Grande. So dalaygon ang Dios sa iyang padayunon nga pagpanalangin sa atong mga kasimbahanan taliwala niini nga pandemic apan ang ministeryo sa matag simbahan kanu nagmadaugon o nagmabungahon. At usab nga pasalamatan of course ang atong mga lay nga sa kanunay nagapadayon sa pagsuporta niini nga ministeryo online, ang ato nga mga lay gikan sa nagkalilahi nga simbahan dinhi sa Central District nga diin awit usab diha sa ato nga mga sa ato nga choir mga mensahe sa awit nga diin sa kanunay anaa sila nagasuporta niini. At usab nga pasalamatan ang presensya sa atong mga kaigsuonan karon sa UCCP Surigao City nga ani karon nagapakiguban kanato mga kabayan po ninako, kababayan kay taga Surigao man pud ko no. So welcome og salamat kapila gi-welcome pa mo ni Pastor Winsel kaganina kabayan gihapon og salamat sa Dios nga nagkita-kita kita dinhi niining atong ministeryo. So ang Dios magapanalangin ilabi na sa ministeryo na usab nga diin ilan na usab nga sugdan didto sa Surigao. So God bless sa ato nga ministeryo sa Surigao City. Naot nga Dios magapanalangin kanatong tanan sa atong pagpadayon sa ministry sa Ginoo taliwala niining pandemya. Ang pasalamat kita sa kanunay sa atong Ginoo dili nato kalimtan tungod kay siya ang hinungdan ngano nga nagmadaugon kini nga ministeryo ug ya kining gipanalanginan hangtod nga mahuman kini nga pandemic sa gihapon ang ato nga ministeryo magapadayon og ang Dios gayod mao ang
gahom ug nagapanalangin sa tanan nga nagasuporta niini gikan dinhi sa ato nga lokal ngadto usab sa mga kaigsuonan abroad nga di naabot niining ato nga panimbahon. Salamat sa inyong pagsuporta sa mga pag-ampo bisan pa sa pinansyal. God bless us all. Ingon ni ini nga kahimtang o Dios sa taliwala sa pandemya, dili na mo ikalimtan ang imong gibuhat, Ginoo, sa pagpadala sa imong bugtong anak dinhi sa kalibutan aron establisar ang nindot kaay nga relasyon nganha kaniya gigamhan sa balang espiritu. Busa man bisan taliwala sa mga pagsulay, you continue to call on us to be obedient and therefore sacrificing, offering, setting aside everything we have, all for your purpose, all for your glory. Busa Ginoo, taliwala nining tanan, among gilain ang among kinabuhi. Panahon sa pandemya, panahon sa kalisdanan, panahon sa kalibog, panahon sa daghan nga mga hitabo sa among palibot. Itugot nga sa among paglain sa among kinabuhi, amo usab nga ma-discern, makit-an unsay imong buot ipabuhat kanamo niana nga higayon kung dunay among silingan nga naglisod, dunay among higala nga natakbuyan sa balatian, dunay among kaila dunay kalisdanan sa isgutanang vaksin. Itugot nga kami mahimong kahayag, mahimo kaming asin nga muhatag sa kalami o kanindot sa kinabuhi taliwala sa pagsulay. Itugot nga sama ni adtong balong nga babae taliwala sa kalisod, makahimo kami sa paglain sa among oras, sa among resources, sa among mga kaabtik ug kahibalo aron kini imong gamiton nga ang mga tawo sa among palibot magiyahan ug makaila kanimo. O Dios, among ihalad ang among makinabuhi nga na kanimo ug among gipangayo ang giya sa balaang espiritu sa tanan namong himuon niini nga kapanahunan. Kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Ang panalangin sa Dios Amahan,
ang gugma ni Ginoong Hesus, ang paglig-on o pag-uban sa balang espiritu maanaa kaninyo karon og sa tanan nga panahon. Amen. Og